Okay, okay. So, pamuta na. Mone, matun mo, dili ko literal. Akong basahon na. Well, for putting bits of earth, wild beasts, creep things, fowl of the air, they all seem to be unclean animals and fowls. Proclaims the Lord speaking to Peter, kill in it, literally says. Pangutana, sa ako nabasa, literally says, nakabutang ba niya, nga symbolical says, yes or no? Tubag. Dili literally. Objection! Di mo tubag! Okay. Kapay objection bro. Kategori ka, mangutana ka. Ipakauna og hinlo na sa bag-ong tugon. Unya, kung mutingog ka bro, magsugod ang imong 10 minutos nga oras. Okay, maayong buntag kanatong tanan. Sa tanan puwersa sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Cagayan, lagi panguluhan ni Sir Winnie Mingo, maayong buntag kaninyong tanan. O sa atong mga kaigsuunan sa puwersa sa Seventh Day Adventist sa Trimedia, pinanguluhan ni Bro Jerry Laig, maayong buntag kaninyo. O sa atong mga kaigsuunan naglantaw sa live, o sa atong mga kaigsuunan nga padulong pa lang, maayong buntag kaninyong tanan. So mga igsuon sa among gikasabutan sa kong pinangga nga igsuon, Brother Rinan, nga isip nga afirmatibo, akong pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakauna o hinlo na sa bagong tugon. Kay mao man ni mga igsuon ko na ni Kristo, ang kadalasan nga tema sa ato mga kaatbang, kadalasan baboy, human pag baboy, pahuway. So kaligsuon, aling balik-balikon, nga isip nga afirmatibo, muhatag ko konkreto nga pagpabarog, nga ang baboy sa daang tugon, hinlo na, o ipakauna sa bagong tugon. Unang prueba, nga nung ipakaon ng baboy, tungod kay ang Diyos mismo ang namulong. Asa mabasa? Buhat, Kapitulo 10, versikulo 13. Oh, iribat niyo niya, bro, Rinan. Unsa may gingon? A voice, get up, Peter, kill in it. Tindog Pedro, ihaw o kaon. O unsa may pakaon? With purported animals that crawls, birds, figs. Klaro mga igsoon, nga ako nang nabasa, letra po letra sa Biblia. Tindog Pedro, ihaw o kaon. O unsa ipakaon? Baboy. Basin mo yung una kung kaatbang baboy, malala, Brad? Ganap, buhat Kapitulo Justina, baboy, Brad? Si Cornelio na, Brad? Atong basahon dire, nga baboy yun ang buhat Kapitulo 10. Aron hinaunawan yun ang kaatbang. Baboy na, bro, nila, no? Dire ta mabasa sa Bibliang nilarawanan. Ha? Atong lang taon na. Kung baboy ba sa buhat Kapitulo 10, diyaw, nanampiling pang baboy! Kaklaro na, bro, nilan. Iribat niya, bro, nilan, ha? Maghulat ko ni mo. Honya, klaro tataw, sa kunti mga pamatud-an ako nga ang baboy sa daang tugon hugaw, apan sa bagong tugon hinlo na, og ipakauna. Nabasa ba nako? Nabasa, letra po letra. Ang atong tema, pamatud-an, sumala sa Biblia. Di lang sa imong usa ka bersyon sa Biblia. Unsa gingon? If God calls something permissible and clean, you must not call forbidden and dirty. So klaro kayo, ka naman kung Levitico Kapitulo 11, versikulo 7, sa daang tugon, dahil tarilo nga naman, tungod kay dili sa pagkanon sa baboy, nga naman, gihalat nila sa Diyos na atay komentary sa Biblia. Mo nang suko ang Diyos, bro Rinan. Nga naman, kailan bang gihalat lagi, bro Rinan? Mo nang, ang isugo diya, dili ang 70 Adventist in taon. Ang isugo diya, kung imong ibalik sa verse 1, Levitico 11:1, ingna ang mga Israelita. Wag yun mingon ng Diyos, ingna ang mga 70 Adventist. Unsa gingon? Israelita. Kanang sugua di ay para na sa mga Israelita. Bro Rinan, ang mahinaw-nawan ka nga naman. Akong klarohon gini para, kalibang, di lang ta versikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. Giandaman na ako na ang iyang mga atake. Kanang mga atake na, nag-andam na ko na mga igsuon. Kay basil mo yung ako katbang, unsa man ang vision diya? May man niya, unsa man ang vision diya? Pagkaon o tao? Ato lang ito bagundaan. Oh, Brerinan.
Ato lang tumagaw-daan mo nila na. Unsa gingon? Diyaw, buhat Kapitulo 10. The vision is intended to prepare Peter to share the food of Cornelius. Unsa mo rinan? Food of Cornelius. Munang di juga kalusot yung debatihan mo rinan. No? Nga naman, ang atong tema, nabasa na ko. Asa nabasa? Buhat Kapitulo 10, get a Peter, kill and eat with four-footed animals that crawls, weird pigs. Nakanungo ka rinan? Pigs! Nakanungo ka bro rinan? Klaro. Baboy! Botang eh. So man mga igsoon, klaro og tataw ha. Balik ko bro rinan nga. Baboy lagi nang ipasabot bro rinan. Sa Bibliang linarawanan, klaro nanampiling ang baboy. Mao na bro rinan nga. Dili nga atak na isip ka alternatibo. Klaro og tataw, tinaw kaayo ang akong pagbabarog. Tinaw pa. Tinaw pa sa utong tutok, tinaw pa sa iPhone camera ni Father Darwin. So mga igsoon ko ni Kristo. Unya mga igsoon, dagan sa gamito niya bersikulo. Ako nang andaman-daman. Kaya naman siya i-challenge ako. Tubago na tudaan. Nga naman, ang iyang i-challenge niya mga igsoon niya pangutana, atong tiwasog basa. Nga naman, putlon man la. Nga naman, mahimo kang incomplete kung imo ng putlon. Muna ipadayon itong basa taon-taon na. Karon, sa maisip nga matibo, i-provide na akong ebidensya. Kaya akong tema, ang subject matter, ang baboy sa bagong tugon, ipakaon o hinlo na. Kinsa nag-ingon? Ang Diyos. Nabasa ba na ako? Nabasa! Mga na mga igsoon ko na Kristo, no? Sa mga pinanggang ng mga 70 Adventist sa live, alam mo kasakitan niya, no? Mga igsoon, klaro tataw ang akong pagbabarog karon. Sumala sa Biblia, no? Nga ang baboy, hinlo na di ay, o ipakaon na di ay, sa bagong kasabutan. Kinsa nag-ingon? Ang Diyos. Mga bro rinan, ay sunod-sunod anang sugo-sugo ka di ka makaon sa baboy. Kaya di man ikaw gisugo ana. Dili ang 70 Adventist lagi. Ang gisugo diha, Levitico 11:1. Ang gisugo ingna ang mga Israelita. Wala mingon ang Dios nga ingna ang mga Trinidad. Klaro mga igsoon ko na Kristo. Ang isugo Israelita, dili Trinidad. Mo na mga igsoon ko na Kristo nga sa akong pagbabarog karon, ligon pa ni sa kahoy magkuno. Nga naman, kaning baruganan sa kaatbang karon, kabalo ko, nga mura ni sa kamunggay, nga naharos sa iyong kaugalingong baruganan. Nga naman, ako na hulat-hulatan eh. Kabalo ko, nanganda man eh. Gitabangan nag-practice sa ilang mga mentor. Pero hulatan ako, tiwasulat og basa, kay ang style ni Brorinan, chap-chap. Kabantay mo sa itong sa speaker gina? Ilang speaker? Gi-chap-chap. Sunod na po ni, chap-chapon niya po ni. Morning atong basahon, aron maklaro ang gisulti sa balaang kasulatan. Muna mga igsoon ko na Kristo, pila kami na to. Bro, Carlo. Muna mga igsoon ko na Kristo, nga isip ka matibo, na resolve yun ako, nga letra po letra ang baboy ipakaon, o hinlo na sa bagong tugon. Kinsay nagsugo? Ang Diyos. Subot pasabot ang akong tema, nabasa sa Biblia. Dili akong komentaryo, nabasa sa Biblia. Letra po letra, kapitulo, bersikulo. Munang andamon yun ako na imong pangutana ron, nga musubay sa tong tema, hinaot nga, makatandog yung ka, bro rinan. No? Nga kanang imong pangutana nga, may tungod sa baboy. Mapildi lang ko ni bro rinan, no? Kung naa kay mabasa diya sa bagong tugon, nag-ingon si Kristo, ang mukaon sa baboy, kaning baboy, maimpirno. Kaya kung kay mabasa, tama lang ka, bersikulo una-una, kapitulo, bana-bana. So, mga igsoon, pila ka minuto? 35 seconds. Mga igsoon, no? Isip nga, mga Katoliko, no? Atong maklaro lang. Kaning among inigsunay, dialogo sa pagtuo. Kumbate lang sa rason, way labot ang korason. Mga igsoon, salamat sa tanang lantaw, especially itong live, sa YouTube channel ni Father Darwin Gitgano. Prodeo et Ecclesia. Okay. Salamat bro Rosby sa imuhang pagbarog ni ining tima pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakaunas og hinlo na sa bagong tugon. Okay? Unya inom seg tubig diha bro. Unya
kinahanglan dili mo gawa sa tima ha. Kahibaw lang sa atong mga debaters, dili gyud mo gawa sa tima. Bro, Jeffrey, ready na ba ka? Oh, sige. Oh, naipahinumdom si Bro si Sarmiano, ang audience kinahanglan pakpak lang, no? Di lang tamang ano, kanang maka-distract na to sa mga debaters, pakpak lang ta. O niya, Bro Jeffrey, ready na ba ka, bro? O sige. Kung mo sulti ka, bro, magsugod ang imuhang oras. Hello. Okay. Mayong buntag sa tanan o sa kumagabanan, sa tanan nga maggrupo sa simple, may buntag. Sa tanan nga nagtanaw, may buntag. No? Okay, Brother Crosby, Yes. unang pangutana. Unang tubag. Imong gigamit ang buhat GS versikulo kapitulo 10 versikulo 13. Mikaon ba si Pedro sa baboy? Yes or no? Tubag, no! Nga naman, hudiyo si Pedro! Pero issue na to. Isa to. Tubag ko kategorikal. Natubag, bro, natubag. Ay, sa ko si Kisida, no? Natubag. Ay sa Itubag ko. basta ay sa bro, tapapan mo ha. Matubag na gani ang kategorikal, so pa-explain na to. Ah. So ay sa pa, bro. Sige. No, nga naman! Pakpak lang, Ojin. Kaya dili na itong issue nga may kaon sa gwala. Ang issue na to sa itong tema, ipakaon ang baboy. Wa ko ilabot o kaon sa gwala. Ang ato issue, ipakaon. Huwag nabasa nako ang baboy, ipakaon. So, Sunod nante po sa wap ko man. Isa, bro, isa. Doon na pa iwan. Kisi-kisi niya. Sige, Ay, bro. pa minute answer. Klaro ang tataw, nag-ipaprove nako ang baboy, ipakaon sa bagong tugon. Di ko mo, wag ko ilabot, may kaon sa gwa. Okay, sunod Sunod pangutana. pangutana. Okay. Kay wa man di ay mikaon si Pedro. Makatug-an ka ba kinsa nga Kristohanon? Usa lang ka Kristohanon, hindi kaon sa unod baboy. Tubag sa dili kategorikal na pangutana. Tubaga. Asa? Bro, isa pa, bro. Isa pa. Tubag sa ko lagi. Tubag, bro. Tubag. Tubag sa dili kategorikal nga pangutana. Ako lagi pamatud-an nga ipakaon og atong tema Objection, ipakaon. Sa Nay objection, bro. Time's up, bro. Rusby. Sa mali kasi lang yun. Ang akong objection kinsa nga Kristohanon usa lang nga dili apostolis mikaon sa unod baboy kinsa kay kaon Counter objection. Counter. Kanyang katbang, dapat mag-base ka sa rule sa debate ba? Nangutangan na ka na, kung dili na kategorikal, ang categorical, answerable by yes or no. Mo na dapat ipangutana, or mulusot ang imo pangutana. Naunsa mo yung katbang, tanong ang pangutana. Pangutana. Sige, bro. Okay, tarong nga pangutana kay matay Tanong mo, nga tubag. Si Pedro, Hudiyo kay dili sa makaon. Karon dili ta sa Kristohanon. Kinsa sa Kristohanon bagong tugon ni kaon sa unod baboy kinsa? Tubag! Tubag! Wala sa tema! Big Editor. Isa! Objection. Nay Ay, objection. sa- Objection. Nay objection, bro. Nakay objection. Oh, Bro, isa! Isa! Bro, nay objection. Nakay objection, bro. Jeffrey. Adi wala, sige dito kay man siya. Sige, dito lang dito. Isa! Sige, bro. Dayon. Oh. Tubag. Wala sa tema. Mr. Monitor, sa among gipirmahan, wala yung nakabutang Kristiyano. Wala may nagpamatuod, ni kaon mas nagwala. Objection, Ang objection, among, objection. isa lagi. Isa, bro. Naunsa mo yung kaatbang. Isa, bro. Ang atong tema, ipakaon. Wala kami tema, may kaon sa wala. Basahon na tong Oh. tima ninyo ha. Ay, Pamatud-an. kisi lagi. Kaya di ka kalusot. Paminaw ha, pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakaon na og hinlo na sa bagong tugon. So, ang iyahang objection, bro, ay ni bro Rosby, husto kay wala may mabasa diri nga kinsang Kristohanong mikaon. Iya lang gipamatud-an nga ang baboy hinlo na og ipakaon. So, sige bro. Objection moderator. Sige, objection. Ipatubag ang pangutana kay ang tema sumala sa Biblia. Ang bagong tugon na sa Biblia. Mga Kristohanon man na mo na mangutana ko niya kinsa ang Kristohanon das bagong tugon. Tubag! Tubag! Tubaga. Di lagi sulod ang pangutana. Nga naman, ang atong tema magod, wala nakabutang Kristiyano, nakabutang Kristohanon, Isa, nakanawa. bro. Ang atong tema magod, Isa. Oh. Ato pa ko nang. Oh, ang atong tema, ipakaon. Wala ka magtibag ni kaon mas nagwala. Kaya di na ko problema may kaon sa nagwala. Ang atong tema, ipakaon. Ug nabasa na ko sa Biblia, ipakaon. Sa role ang moderator sa tima man gudway Kristohanon din Ang gisgutan din ipakaon og hinlo na. So mao ni inyong tima, bro, dapat ari gyud ta mangutana subay gyud tima. Sa ato pa ikaw, bro, si Sarmiano, unsa may imong igadugang? So, ang akong ikadugang lang, ani magkabase magkuta sa role sa number 1, kinahanglan ang pangutana di magawas tema. Unya, sulod man ni kay baboy maguna sa kuan, katungod magud pod ni di pod ni di hinuon ingong gipugos gyud ang di pangutana niya. Katungod ni nangutana kay siya may negative sa affirmative, katungod niya nga ipatug-an sa affirmative kung kinsa ikaw kay ipakaon magud kaha. So, pero depende na niya yaban tubagon. Objection moderator pwede pa. Matubag ka, bro, matubag ka. Katubag na ko. O sige. Oh. Sa ato Wala, pa. relax lang. Ay, Sige, wala sige. ulit answer. Hutol Sige, na sige, sige, ko. sige. Sumaling tubag, Mr. Rinan. Kaya di na ikakalusot. Ang atong timam ko, klaro og tataw, ipakaon. Wa ta magtimag, kinsay ni kaon. Objection moderator. Sa jo, puluman. Asa? Sa bro. Relax lang lagi. Oh. Oh. Na pasanay objection hunong sa bro. Oh. Sige, bro. Sige. Ang akong Buhay pangitan objection. niya pruweba.
Mangita ko, proof. Lisod po kayo nga way mo kaon, ana. Mo lagi. Lisod po kayo, Mo manana. lagi, Tao, Bro Rusby. tao, mo kaon. Bro Rusby. Karon, nungutan ako niya. Bro Rusby. Kinsa nga tao? Oh, kinsa ko nung Ha? tao. Tubaga. Kristohanon, mikaon sa baboy. Tubag. O ba na yung pangutan bro? Wala. Kinsa nga tao? Prueba. Pwede hindi. Sige bro, tupagaw. Okay. Di ang tubag. Ang buhat kapitulo 10 sa pagsugo ngadto kang Pedro, niingon mi kog no, ngano man Hudiyo ba si Pedro? Bawal sa pagkaon sa baboy. Pero dili na itong isyo. Ang atong isyo, ipakaon ang baboy kaysa nagsugo. Ang Diyos ay nagsupak. Ang Diyos ay nagsugo. Nabasa ba nga ipakaon? Nabasa. Get a Peter, kill and eat. So nabasa nga ipakaon. Di na Objection, ko- Moderator. Objection, Asa, pwede ba? asa, asa. Objection, okay, Mr. okay. Moderator, isa, Sige, Moderator. sige. Klaroon siya na to, ha? Di isa magsapaw-sapaw, be professional debater. Wa pa ko na magtubag, sapawan ko. Sige bro, sige. Oh, sige, sa, sige. ano po sir? Wala pa iwa. Sige, sige. Klaro, 1 minute. ang Biblia nag-ingon, nga ipakaon. Kaya kung musupa ka na, mag-ilis tawag tima, dili ipakaon. Kinsang nangaon. Basta kay, dawato ni mo, nga undang na ka ng likaon. Sugot ka. Objection, Ano Moderator. mo sagot? Objection bro, tapos objection bro. Sige bro, sige objection bro. Wala, matubag ang pangutana. Ni tubag ko, objection. Isa lang. Isa, bro. Isa. Objection pa man eh. Sige, bro. Nangayo ko Sige, bro, pruba. Kay pamatudan man niya, nga, matod pa niya, dili ko na mukhaon si Pedro kay Hudiyo. Dili ko sa Kristohanon, ang mas pagkuntugon. Karon. Audience, dili behave ko sa lang ha, Kristohanon. behave lang, audience. Sige. Baliko na akong pangutana, ipatubag yun niya, kay waman nagitubag. O sige. Kinsa sa mga Kristohanon diya, usa lang katao, nga nikaon sa baboy, kinsa. Tubag! Siya bro. Sabo! Bro Rosby, ang iyang pangutana ngayon siya kinsa kunong Oh. tao, Kristohanon, mikaon. Tubag! Sa dili kategorikal nga pangutana lagi. Sa buhat kapitulo 10 sa object, sa object na mo ka. Sa buhat kapitulo 10 lagi, ako man gitubag nga no. Nga naman, si Pedro, wa man mi kaon kay Hudiyo si Pedro. Ingon si Pedro nga, di ko Ginoo. Kay wala pa ako sulay kaon sa hugang mananap. Tubag ni Kristo. Ayaw isipa nga, hugaw pa ang gihiluan sa Dios. Tindaw o ihaw. Sige bro, sunod pangutana bro. Bakasan na ito yung pagkaon. Sunod pangutana, bro. Supakon mo si Kristo, nga may kaon. Munang natubag yun ang imong simpleng pangutana. Sulod pangutana. Okay, sunod pangutana. Balik-balik kong pangutana. Sulod pangutana. Okay, sunod pangutana. Gigamit mo ang buhat Diyos. Wala na ba kay nabasa ang hugaw kay limpo na, okay, pakaon na sa bagong tugon. Wala na. Tubag! Na ako'y nabasa. Kategorikal, Mr. Moderator. Tubagon sa bro. Tubag kong yes na ako'y nabasa nga. Hinlo na ang baboy. So, hinlo na. Asa, bro, If asa, God asa, calls bro, asa, bro. something. Balik ka pangutana bro, balik ka. Kategorikal ang Sige, bro, pangutana. balik ka pangutana. Wala na ba kay nabasa nga hugaw kay hilo na, ipakaon na. Yes or no? Tubag no. Nga naman, ang baboy, sugo na sa mga Hudyo na nga hugaw. Pero sa panahon ni Kristo, unsa ba ingon ni Kristo? Oh, klaro kayo? Apa na alang kaniya, walay hugaw nga gibuhat sa Dios. Giklaro na og ipakaon na sa Dios. Ingon si Kristo, get a Peter, kill and eat with Bro, forbidden moderator's animals, time, that moderator's trolls, time. pigs, Bro, Florinan. Rosby, moderator's time. Nino ka bro, Rosby. Mm. Imong pangutana, nakuha ba nimo ang Oh, kategorikal, gitubag ya. Ito ba kategorikal? Oh no, sa ato pa imong pangutana Kabilog- sa kabilog- bagong tugon naabay mabasa nga ang kaboy hugaw. Oh, Ay, diya hilo sa naman bagong tugon ka, wala ba hugaw? wala na ba hugaw diya sa bagong tugon? Ingon ka bro, no. No. Sa ato pa wala kay mabasa sa bagong tugon nga hugaw ang baboy. Ako na-explain. Mo lagi nino lagi ka. Ako balik kong tubag. Ha? Balik ka, Ninoko, Balikan lang oh, naman. balikan. ninoko, nga naman, kay watay mabasa sa bagong tugon niya sa mga diya sa sugo ni Kristo, isip ang hugaw ang baboy. Sa mga Hudyo ng kadaytari, no, giandaman ti kani, oh, basahan na, kay tubagon ti kana. Nga, sa panahon sa Kristiyano, ang baboy dili na hugaw. Ingon ba si Kristo, tindog Pedro, ihaw og kaon. Unsay pagkaon? Baboy. Nabasa na, hilo ba? If God calls something permissible and clean, you must not call forbidden and dirty. Ikaw rin nagulahon na hugaw pa ang baboy. Labaw pa ka sa Diyos. Okay, sunod pangutana. Pangutana bro. Okay, sunod pangutana. Mato nimo kay no. Uyon ka karon nga napay hugaw kay nino man ka. Tubag! Di ko yun sumala sa iyong panabot. Kaya ang imong pagsabot, sinabalista pagsabot sa Biblia. Ang akong pagsabot, sumala sa gitulyo sa Biblia. Nga mingon sa Kristo, walay giisip nga hugaw nga gihinluan na sa Dios. Nabasa na ba Dapat na objection, sila? bro. Dapat We objection, have 1 bro. minute to answer. Dapat objection bro. Oh. Asa bro. Klaro dapat ko ba kay objection. murag klaro ang tinubagan pas ka. Hinahinaya lang bro. Direktor. Hinahinaya. Yes, sige. Paminaw sa. Lumino ba ito ko? Wali ka klaso pangutana, balik ko na ako. Balik ka, balik ka na pangutana bro. Nino ka, Balik ka oh. pangutana. Okay. Balik ka imong tupag bro Rosby. Mato nimo kay nino man ka. Put pasabot nga, doon na pay hugaw kay nino man ka. No! Dapat pabilas ito ba? No, okay. Ang imong pagsabot, wala na kabase sa Biblia. Gisabalista yung pagsabot. Ang hugaw niya, para na sa mga Hudyo. Si Kristo mismo nag-ingon, tindog Pedro, ihaw kaon. Usay pagkaon, pigs! Kung ang gihiluan sa Dios, ayaw isip nga hugaw pa.
Ikaw bro nila lang naghugaw sa Biblia. Dili ang Dios. Natubag ang simpleng pangutana. Pakpak lang. Next question Sunod please. pangutana. Kung doon ako mabasa ang Sige, hugaw pa. Tubag. Dawaton mo, isa, kanila. Tubag. Isa bro, isa bro. Kanila, wala lang, relax lang, relax. Sige bro, pangutana Kung bro. doon ako mabasa ang hugaw pa. Tubag. Dawaton mo, nga Isa, namakaka isa, sa naminaw. Ha? Isa. Tubag. Bro, isa bro, isa bro. Ah. Isa. Si ang ato ako sa kamoderator nagpa-remind na to nga dili ta mo ingon o ang mangansya og butangi. Kinahanglan pakpak lang ta. Pakpak lang ta kay ato religious man ato iwasan na to likay na to. Pakpak lang ta igsoon, pakpak lang. Okay, balik bro, balik. Kung doon ako mabasa ang hugaw pa. Dawaton mo, nga namakaka sa minaw. Dawato na ko na kung wala tayo challenge question. Wala mo challenge question. Gipilmahan ba nimo? Kaya kung na tayo challenge question, dawato na ko na. Basta kayo nakabutang diya nga hugaw ang baboy para sa Kristiyano. Kanang imong gibasa diya. Ito magpago. Kanang imong gibasa diya, hugaw ang baboy para sa mga Hudyo. Kabalo ko ng Objection, bersikulo. Pero wala man tayo challenge Objection. question. Kasi lagi, ito magpago sa object di. Kisi-kisi mo na gawa pag Tayo ito. sa bro, na mahuman siya bro. Uman ako igsoong. Puli-puli man, puli-puli man. Klaro ha? Wala man tay gitawag nato nga challenge question. Gipilmahan mo gud mo. Wa ta Okay. gipilmahan gud challenge question, pwede ka mag-question ako. Moderator's time, moderator's Okay, time. moderator's time. Ato paminawan makajut ha. Kani magong atong role, di man pwede na to lapason. So once gani nga nay objection, gibutang manggod na diha kung nay objection, isanghit sa moderator nag-object na dapat bisag nagtubag ta, total gipost man ang time. I-post man ang time so muundang ta sa atong tubag kung nay object ipaminawan atong object, professional man ta. Di ba? So kay mga professional ta, paminaway ta, kung ikaw na po yung object, muhunong po siya unsa iyang kuan kay paminaw unsa iyang object. Na ato nakasinabot ta. Aron nga mahimong usa ka kaganina, perpol ang aton debate kaganina. Nya karon murag sasaw kaayo. So pagpaminaway na ta palihog. Moderator, excuse me, Salamat. moderator, tinahod. Kanang hangyoon na to tumaigsuon diya sa likod nga. Dito lang tadapit. Katong kuan, katong mga walay labot sa debate, dire lang tadapit. Ato lang, Pero dito katong lang. mo assist sa mga libro, pwede ra diha. Katong mga walay labot dito lang para tinaw ang ato ang likod bitaw. Tinaw siya kay naka-video man ta. Hangyo lang ha, hangyo lang. Oo. So kato lang mo kuan, mo coach sa debater, mo ray gi-allowed diha sa kuan. Luyo. So pwede na mo atura mo sa kuan. Tubangan. Okay, Okay, unya. objection na to. Objection, sige Okay. bro. Wa man ako nag-challenge. Ay, relax lang. Murag hatok makaskapildihan. Objection, Dili lang, objection. dili. Ay, Ay, taway lang. Nag-objection. Naguna siya bro. Nag-objection ako. Sige, sige. Gusto ko sabaw. Padayon bro, padayon. Nataranta naman niya, binagpildihon siya. Pangutana, Dili direct challenge. question. Pangutana. Okay. Ay lang mo tagig taranta. Objection ba to? Inom sa bro Rosby. Nangutana na ko niya. Kung doon na po kayong basa nga hugaw. Nga namakak ko sa tawan kung doon ako basa. Ano, mahadlok man bang pangutanon? Hadlok ka pildi. Tubag! Ah! Tubag! Kana lagi mong bersikulo nga gibasa, gisabalis Tabi sa bro, tayo tabi sa pagsabot. bro Rosby, klaruhan na to ha. Mo object ganita kinanglan na ay Dili, nalapas dili, ang debater. dili ka objection. Tubag Sa to. role. Kay Tubag to. dili, wa mo kamingon nga objection ka. Imuha ba kay ni kuan man gud ka ni object man gud ka. Sa ato pa asa man ka ni object ani sa iyang roles na ba siya Natubag nasubag. ang pangutana. Dili to challenge mo to. Tubag, tubag, tubag. Amo lagi. Tubag ako. Balikay mo pangutana. Okay, balik ko na ako. Tara pangutana. Okay. Yeah, balik ko na ako ha. Oh. Kung nabasa na ako nga doon na pahugos bagong tugon. Nga mananaw. Dabato ni mo nga namakaka sa minaw. Di na ko dawaton, kaya ang pagbasa nimo sinabilis na pagsabot lagi. Klaro man ang giingon, no? Tindog pinuiyaw kaon. Ang baboy niya ang ipasabot niya hugaw para sa mga Hudyo ra na. Honya, wa man tay challenge question. Una usap pa, atong tema pabalikon ko, pamatud-an niya ang baboy ipakaon sa bagong tugon. Nabasa naman ako nga, ang baboy limpyo na. Kinsa naglimpyo? Ang Dios. Kinsa nagsugod pagkaon? Ang Dios. Litra po litra, kapitulo, bersikulo. Ang akong pagbabarog, bersikulo, kapitulo. Imo bersikulo huna, kapitulo bana-bana. Natubag ang simple pa. Next question, please. Okay, sunod pangutana. Sunod tubag. Kaya di man ka yun, so nabasabot yan. Nagyo, basa. Kaya di man ka mo yun. Di lagi ko uyon sa imong pagsabot lagi. Ano man, kay kada mo ko imong basahon doon, di putula nimo. Why nakabutang diya ang baboy hugaw para sa mga Kristiyano? Kaya kung natin challenge question, dawato na ko na imong challenge. Unya, respetuon na itong atong rule. Wa man tay challenge sa rule nga dawato ng challenge. Ang nakabutang diya na ako'y tubag anak dire nga ang hugaw nga baboy para sa mga Hudyo. Hugaw lagi na kay dari luna sa mga Hudyo. Pero si Kristo, ingon si Kristo, apan kang Hesus, walay giisip nga hugaw pa gihinluan na sa Dios. Mo nang burina, hindi ka kalusot lagi. Mo nang tarunga o pangutana o tarunga o sabot ang Biblia. Kaya ako, nabasa na nako, ipakaon ng baboy, nabasa na nako, hinlo ang baboy. Ang atong tema, hinlo o ipakaon. Mo nang nabarog yun ako, ang kamatuuran nga ang baboy, ipakaon. Sunod Pangutana pangutana. bro. Sunod pangutana. Sunod. Ang imong tema, specific kayo.
Ang baboy, ang hugaw nga baboy sa daang tugon, hindunaw ipakaon sa bagong tugon, sumalas Biblia. Makatugan ka ba sa usa ka bersikulo kini mong tima? Pagkatugan ka, yes or no? Tugan kayo! Nabasa ba ito na ko? Oh, no. The boys, ikaw ang babasahon, no? Oh, basahon ka. Ano? Get up, Peter! Kill and eat! Unsa may pagkaon? When purputed animals, that crawls, beard, pigs! Time, Nabasa time, na! time, time, Ay, sana time, pa? Ingon si Kristo. Time na, Ingon bro, siya. If God calls something permissible and clean, you must not Mr. follow. Moderator, Time naman. time na? Time na. Imo na sa kawan. O yag object. Sige, salamat. Amigo Grinan, amigo. Amigo, lamano sa mo. Sirit Pascuitis ba? Sige bro. Salamat bro. Salamat bro Rosby sa imuhang. Jis ka bro, Jis. Okay, unya nahuman naman ang cross examine ni Brad Jeffrey Rinian. Anhin na puta sa gitawag na tuog paguba ni Brad Jeffrey Rinian sa iyahang sa tima nga ilang gikasabutan mahitungod sa baboy. So Brad Jeffrey Rinian, ready na pa ka bro? Okay, ready na kayo, Mr. Mr. Moderator. ka, Salamat magsugod kayo. imong oras. 10 minutos, paguba. Okay. Dahil salamat, no? Bisan di na ako mo cross-examine sa akong mga pangutana karon. May gusto guba na. Wala siya makatugan kinsa sa mga Kristohanon kay di man siya mo kuan mo to nga ang Hudiyo kay bawal man sila ha. So diri sa nako gipangutana. Wala man siya ihatag kinsa nga Kristohanon. Lisod pud kayo ang mananak mukaon sa baboy. Di ba mga igala? O nga ang tema sa akong katbang mga igsoon, mga igala. Kung itandi sa iyang bersikulo ibasa dili mao. Dili man ni mao ang kwan nasa bersikulo 13. Patuga-tuga man ay tubag. Usay nakasulat rin sa tema. Ang hugaw nga baboy sa daang tugon, hindunaw ipakaon sa bagong tugon, sumalas Biblia. Yang ibasa rin sila layo na kayo sa tema. Pataka naman yung katbang. Klaro kayo. Wala yung usa katao. Diyas bagong tugon. Nga nikaw nagunod baboy kaya ang tema specific. Wala. Kayong nidawat siya. Sa ako ang pangutana, gikan atong challenge yung dato. Kaya mahadlok mag-challenge. Nilikay sa mga igsoon, mga igala. Ato basahon. Wa man nili challenge ay di na ato ni kwaron pildihon kay wa may challenge. Atong tan-awon sa pinadayag 18:4. Diri sa gitawag to Tagalog nga version. Niya bagong tugon na gyud niya. Kay mama na iyang tima, sumala sa bagong tugon ipakaon ng baboy. Ada diri sa bagong tugon. Niya basahon. Versikulo 2. Sumigaw siya ng napakalakas, bumagsak na ang kapangyarihan sa Babylonia. Ngayon ay kulungan na lamang siya ng mga demonyo o masamang espiritu ng maruruming ibon at marurumi at kasuklam-suklam na mga hayop. Kanang baboy, hayop man na. Ha? Klaro kayo mga igala nga naagapon ang hugaw. Si Pedro, wala mi kaon, unya mo ipakaon sa Ginoo. Kini naman noon, mi kaon nga wa suguwa. Ha? Wala man na suguwa kisay gisugo kay pakaon si Pedro. Limba-limba si Pedro, wala gitiwa sa basa. Ingon siya, putol-putol, puro siya rin putol. Klaro kayo. Kiputol niya, wala niya tiwasag basa. Kayo naman, mabuking man siya sa versikulo 15. Payon sa 17, nga si Pedro ming balibad. Babi nang ipangutanan ako, kinsa Kristohanon, walay pruweba. Wala siya ipakita nga ebidensya. Wala. Busa, kinayong kaatbang, nagbutbutog kaon. Bisan wala sugua. Ingon siya, sugo ko no sa mga kuwan, kining Kristohanon. Dili oy. Sugo ni. Ato basahon to sa itong bersikulo atong tanawon diri ha. Nagkalimot ko atong bersikulo ha. Diri sa gitawag nato og numeros. Kini lang kini. Kato, pila to. Ato na basahon diya. Ato ni basahon sa Numeros kapitulo 15. Nagingon. Kamong mga Israelinhon o mga dili Israelinhon.
Paminaw ha. Nga nagapuyo-ban kaninyo managsama ra atubangan sa Ginoo. Unsa kuno? Ang dili Israel o Israel managsama atubangan sa Ginoo. Sumpay. Nagingon, og parehas ra ang kasuguan og tumana ninyo. Unya nagingon siya para sa Hudiyo. Pagkadakong pagkak klaro kayong tinaw. Ha? Ang sugo para sa tanan dili lang para sa Hudiyo. Mana kami mga Adventista, mga trimedya, mga Civil Adventist, dili mi mo kaulog karing baboy. Kaya ganuman, sugo sa Ginoo. Atong basahon, Isaias mga may galag so atong tanaw ni. Isaias King James. Isaias 66. Atong basahon diri. 66 bersikulo 15 paingon sa 17. Okay, diara. Tanaw na to. Paminaw ha? Oh. For behold, the Lord will come with fire and with his chariot like whirlwind to render his anger with fury and his rebuke with flames of fire. Versikulo di sa 6. Nagingon. For the fire and by his sword, a sword will Lord plead with all flesh. Kanang sa maning flesh. Mga tao, all flesh, wala nagingon nga Hudiyo lang. Di ba so na ito basa? Nagingon diri. And the slain of the Lord shall be many, that they sanctify themselves and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst, eating swine flesh and abomination, and the mouth shall be consumed together, saith the Lord. Sa Bisaya, silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan. Kinsa ni ang katong dili mohundang ug kaon sa karning baboy. All flesh ang tanan unod. Wala nag-specific nga sa Hudiyo lang. Kini ang kaatbang kung dili mo undang ug kaon baboy, apil siya kasunog. Subala sa maong bersikulo tagna ni Isaias. Unya mangutana ni siya karon, naa di ang Kristohanon? Ada man pangutana. Na para ba sa Hudiyo way labot Kristohanon? Bala na lang yung pangutana, ipangandaman na na. Ha? Tataw kayo mga higala ikson. Ha? Tanan na binaw. Kung dili, mundang kaon sa unod baboy, pagbalik sa Ginoo. Pagkasunugon, gayon. Ha? Okay, atong tanawon dili. Sa buhat dis. Kay mo man iyang kipangusgan, diyan mo siya mo. Ako nang naibalan sa pa may nag-debate, naibalon ako, makapokus ni siya sa The Bush Bible, namo ko yung Bush Bible diri. Naya mo. Kabalo mo kung ano yung gamiton. Oh. Unsa may nakasulat diri? Ha? Tanaw na to kung literal ba ang mananap ng ipakaon diri. Nagingon. The arrival of Gentile emissaries with their account of the angelic apparition illuminates Peter's vision. He is to be prepared, admit Gentiles, klaro kayo, usa ko no? 2 minutes. Nag-repair sa mga hintil ang pananaw ni Pedro. Dili, mananap. Sama sa baboy, na umoy unahuna sa kong katpang. Dili na mao. Sumpay, who were considered unclean like animals of the vision into the Christian community. Mga Kristohanon di ay ang nasa pananaw ni Pedro. Ang mahintil nga wala min dawat sa mensahe, hugaw sila. Karon min dawat na limpyo na sila. Pero ang unahuna sa katbang, kay Potulya, tama sa 13, kay baboy kuno ipakaon na. Mamalandong ta, Ikson. Ayaw putla ang gibasa. Mabilang pangutahan ko siya, ni kaon ba si Pedro? Wala ni kaon. Ha? Ni kaon ang katbang, bisan wala sugua. Pila? Okay, 1 minute na lang mga higala. Magpaabot ko sa mapangutana sa kong kaatbang kanang pinakaligon nga kini ang tima di kabuntagon sobra pa sa guba. Nganong sobra pa sa guba? Kay walay pruiba bisan usa ka Kristohanon mikaon sa unod sa baboy. Daghang salamat. Mora mis dito ra ko undangon kalbis og may buntag atong tanan. Imong iwi bro, imong seconds. Okay. Salamat bro Jeffrey Rinyan sa imuhang pagnigar sa tima nga pamatud-an nga ang baboy ipakaon na o hinlo na sa bag-ong tugon. Okay, inom sa tubig bro Jeffrey Rinyan.
Ready na? Bro Rosby, ready na ba? Okay. 10 minutos ang imuhang cross-examine sa ato ang negative side. Kung mutingog ka, magsugod ang imong oras. Okay, salamat kay sa itong pinangga, Bro Rinan, sa Seventh-day Adventist, 3:30. So, pagpanggod ka nga ipakaon ang baboy. Sa pag-ingon nga, sa Dios nga, tindog, pindrog, ihaw o kaon. Literal, dili literal. Okay, Yeah, tubag. categorical. Paminaw ha. Paminaw tubag, kasi relax lang. Ang tubag, literal pero simbolikal. Literal. Ay sa, wapa naman tubag. Time sa bro. Kunya sa bro. Simbolikal, paminaw sa. Paminaw. Literal nga pagka-istorya, pero ang simbolikal ang unod. Akong gibasa niya, oh. Hindi ka naminaw, paminawan. Sige mo kong suroy-suroy. Di ang tubag, oh. Better vision is to be prepared and with hintel. Mga tao, simbolikal, dili literal. Sunod pangutana. Liang ko nagkakaroon nga literal. Uya, sa katapusan tubag mo. Objection mo, Director. Objection na pa ko. May objection bro, Rosby, paminaw sa. Sige bro. Literal ang pagkasulti, pero simbolikal unod. Ayaw po sa akong tubag. Ang iyang Sama tubag niya. bro, Rosby, literal siya pagkasulti pero simbolikal kahulugan. Ang kulugan. Diya sunod Sige, pangutana. pangutana, bro. Iklaro ni mga literal. Karon, sa pag-ingon, get up Peter, kill and eat with four-footed animals that crawl, pigs! Sa pag-ingon nga, ipakaon ang baboy. Nadungog ba ni mo ang baboy sa Biblia kung ibasa nga ipakaon? Yes or no? Tubag. Paminaw sa akong tubag ha. Literal lagi nga. Objection! Objection! Time sa bro, time sa bro. Categorical Bro, question must be answered. Paminaw Categorical bro, tubag paminaw bro. Muro lang mo Be dito. responsive to my question. Time sa bro, Rosby, paminaw sa mong duha. Kay sa rules, yun na to sa debate, ang kategorikal nga pangutana, tubagon usa, yes or no. So, ang iyang pangutana bro, nagdagit og kategorikal. Balikang pangutana bro, Rosby. Saklaro, o simple akong pangutana eh. Sa pag-ingon nga, get up Peter, tindog pinong ihaw kaon, with four-footed animals that call pigs, nabasa ba sa Biblia nga ipakaon ang baboy? Yes or no? Tabag bro. Tubag. Klaro ka sa versikulo. Objection! Objection! Be responsive! Time sa. Be responsive! Bro, ang iyang pangutana kategorikal, Okay. yes or no. Tubagan mo sa No. yes or no Okay, ba? diara pa yun ha. Explain. No. Klaro ganina. Paminaw sa. Anong no? Simbolikal. Wala may kaon si Pedro. Asa kadali lang ha. Wapa namang tubag. Audience, behave lang. Literal ang pagkasulti. Sa versikulo 15-17, wala may kaon si Pedro. Akong gibasa. Paranaon. Nung si paranaon, ang mahintil di ang ipasabot. Dili, sama si una nga baboy. Sunod pangutana. Yang sunod pangutana, yang ko na ni mo nga, literal di ay nga, mabasa ang baboy. Objection, moderator. So, Objection. so, Moderator's time, moderator's time. Time sa bro, Rosby, na objection. Wala ko yung literal pagkaon ng baboy. Literal ang gisulti. Paranaon ang kaulugan diya sa buwat. Yes. O na akong tubag. Sunod pangutana, sige. Kaya matod mo, wag kami yung literal. Ako nabasa. Ako basawa na. Matod pa sa buhat, kapitulo 10. Ako babasa yun mo. Yeah. Para makuhan yun. Bro, debaters. Buhat. Bro, pamina sa bro. Kapitulo Ari 10. lang. Sige. 13. O sabay kaingon. Bro, ari lang bisa, bro. Hindi, basa. Di ba basa yun ba? Kaya ang kamera bro. Basahan yun. Ari lang sa live bro, Oh. ang kamera. Okay. Sunod pangutana. Mone, matod mo, dili ko literal. Akong basawa na. Well, purported bits of earth, wild beasts, creepings, fowl of the air, they all seem to be unclean animals and fowls. Proclaims the Lord speaking to Peter, kill and eat, literally says. Pangutana, sa ako nabasa, literally says, nakabutang ba niya nga symbolical says? Yes or no? Tubag. Dili literal. Objection! Di mo tubag! Okay. Kapay objection bro. Kategorikal, mangutana ka. Objection! Objection bro. Say objection nimo bro. Ako ang objection, nibasa ko sa akong bersikulo, literally says, ang akong pangutana, nakabasa ka ba sa iyong Biblia, nga nag-ingon, symbolic says, nakabasa, yes or no? Yes or no sa bro. Tubag. Nakabasa. Versikulo 17. Oh. Si Pedro naglibog pa na ni literal. Klaro kayo ang tubag. 1 minute bro. Tapay 1 minute. Sige, napay tubag ka na? Asa paminaw? Napay tubag. Dili literal nga ipakaon ang baboy kay gano. Sa versikulo 15, wala lagi may kaon si Pedro. Kayong literal pa, ni kaon na si Pedro. Ikaw may ni kaon, wa kay nung suguha. Sunod pangutana. Maton mo, dili literal. Ako yun na nabasa, literally says. Klaro ha? Literally says ang pangutana. Nakadaan ba kayo nakabutang diya? Dili literal. Bang. Letra po letra ha? Dili literal. Yes or no? Tubag. Dili literal Basa, nga pakaon. Tubag ko. Ay sa bro. Ato sa bro. Pino sa lagi. Ay sa Tubag ako. bro. Ay sa pawe kay nama say 1 minute. Sige bro, padayon bro. Dili literal yung tubag.
Ganong dili literal. Kay si Pedro, wami kaon. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod niya, wali kaon si Pedro. Di na ba ako pangutana? Ako pangutana, kaya na ako nabasa sa Biblia, literally says, literally ipakaon. Ang akong ipangutana po nimo ba, nakabasa ka ba na sa imong bersikulo nga gibutang, dili literal. Yes or no? Dili literal lagi nga may kaon si Pedro. Metropolitan, di literal. Isa bro, isa bro. Nagbalik ang pangutana, nagbalik ang tubag. Isa bro. Layo ang tubag. Itubag na siya bro, nga dili mabasa. Di ba? Mo na yung tubag? Oo. Imo tubag dili mabasa. Okay. Niyang tubag, bato niya literal. Dili literal lagi. Ang nikaon si Pedro, literal bang basa, pero simbolikal, wal literal ipakaon. Sunod pangutana. So pagkutana bro. Sunod pangutana. Sige, wala kay pangutana. Oh, sunod pangutana. Sa akong Biblia ang igdala, sa itong ipirmahan, dawaton tanan bersyon sa Biblia. Imo nang ipirmahan dawaton bersyon. Sa akong gibasa nga Biblia, nga maingon ang Dios, get up Peter, kill and eat with four-footed animals that crawl, pigs. Ipakaon ng baboy. Dawaton nimong Biblia. Dawaton, dili dawaton. Tubag, dili na ako dawaton. Ay, isang sapaw, ay, isang sapaw. Isa. Ay, isang sapaw. Sige, wapos na bro. Magtubag. Bro. Sige. Di na ako dawaton. Nga nang di na ako dawaton. Kay si Pedro, wala ming kaon. Mawabay nagpangutana ko na, kinsa Kristo ang ming kaon. Wa ka tubag. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Maton mo dili nimo dawaton. Ang atong tema sumala sa Biblia. Gipirmahan na nimo. Kini akong Biblia. Gidala. Unsa man ang akong gibasa? Biblia notebook. Tubag. Biblia yung mga basa. Paminaw. Paminaw. Sige. Isa bro, isa. Mutubag pa ko, dili sa magsapaw-sapaw. Audience, pakpak lang ta. No, di lang ta magsakit-sakit. Oh, Kay malubong man ang kuan, si pang pakpak niya sakit, di madungog ang tubag sa negati. So, sige bro, padayon bro sa tubag nimo. Kaya ang tubag, kanina na ako nagtinubagay, balik-balik ang pangutana. Literal ang Biblia, pero mga kahulugan, tao. Inyong Biblia, basahon ako. Ayaw supaka, Kristoano katilingban. Supako naman eh. Pare mong kontra. Basahon ako. Ganyan na. May na ako nakaman, at pang atikin mo ka bukuan. Sige, basahon ako. Nariha. Usa ang pananaw ni Pedro. Kami na ha. Din, gidapit siya. Pagkaon sa hugaw ng manap, nagkahulugan. Nga dili, managpalagana. Kisa nga libro, Kristoano katilingban. Palpak ang pangutana sa kontra. Sunod pangutana. Kung mabasa na ko nga kanang imong Biblia Kristohanon katilingban na ama po ko, giputol nimo ang kungo nimo. Ano makaka? Ang kuno ni. Yes or no? Isa. Objection, moderator. Isa bro, isa. Kay na may objection. Sige bro, unsa imong object? Wala ni gipotol, naay giri no. Gitiwas og basa, niyo. Imong objection, unsa may imong objection? Nagkahulugan nga dili siya magpalagana. Basa bro, isa pagbasa, unsa imong objection? Ingon objection ako, mato na gipotol nako. Giputol mo ni mo. Objection ako. Kay aron ko nga dili sa magbutang-butang. Sige. Sige bro. Nariya ha. Aminaw ha. Pusa ang pananaw ni Pedro, diin gidapit siya aron sa pagkaon sa hugaw nga mananap, mga mananap. Nagahulugan nga dili siya magpanagana paglakaw o pagpabilin sa balay ni Cornelio ang Romano. Wala gipotol, buti yung kakbang. Sige bro. Gipotol pa na yun. Uy. Mana ka tubag? Okay na. Sige, sunod pangutana bro. Taas pang oras. Kanang Okay. isod yung pangutana. Okay, sunod pangutana. Pangutana ha. Sunod pangutana. Ako Okay. pangutana, kini simple ra. Kanang isod, ayaw ng simple. Oo, pa yung kapangutana. Isa pa, bro. Nag-listen naman kayo sa simple. Listen pa man Isa ka. pa, bro. Sige bro. So, sunod pangutana. Klaro ha, klaro. Sumala sa Biblia sa bag-ong kasabutan. Sa panahon ni Kristo, nagsugo ba si Kristo ang mukaon sa baboy maimpirno? Yes or no? Okay, tubag. Niya. Tubag! Dagan og Isaya. Ayaw dagan og Isaya, Ano bag-ong ba na? kasabutan. Diyang tubag oh, paminaw ha. Diyang tubag. Wala na mo na. Objection! Dili kategorikal! Objection. Balik ko lang pangutana. Balikon. Tanong paminaw, bro. Rina na. Sige bro. Ang akong pangutana, simple ra. Bro, yan, paminaw sa isang talikod. Bro, Sa talikod. Sige bro. Ang akong pangutana, simple ra eh. Ako pangutana, sa bagong kasabutan, nakabasa-kabasa, bagong tugon, nga si Kristo nagsugo, nga kumakaon sa baboy, maimperno. Yes or no? Objection, moderator. Sige, objection bro. Objection! Namutana Dapay ko. objection bro. Dapay Objection ta. Sige bro. Kaya pangutana sa'yo. Uy! Sa'yo! Paminaw, isa. Sige bro. Sige, paday bro. Tama ako tong tubagon, pero ako'y mag-affirmative. Pamatulan ako nga si Kristo, nga Ginoo, ang mukhaon sa baboy sunugon. Pero kanang tima, ako na. Di na ko tubagon. Objection! Tingko ba sa tiba? Objection! Sulod ang akong pangutana kay nagtema mig baboy, ipakaon, siya nagnigar. Akong pangutan doon siya kay suko man siya og dili mas makaon sa baboy,
kami impirno sila ako pangutana karon. Sa bagong kasabutan ba? Isa, nagsugo ba si Kristo? Sa bagong kasabutan na? Ay dagi saya. Nga ang mukaon sa baboy, maimpirno. Yes or no? So bago na ako na, Katiguligan. musulod kasi mo tima kay kana pangutan na. Objection! Objection lagi! Kumbaga, Ayaw! ayaw kwan! Objection moderator. Isa bro, nagdagit naman siya yes or no bro. So categorical. So ipatubag sa bro. Balik Okay, ka pangutana bro. Bro, tubaga bro. Ay, Objection, tubaga moderator. bro, tubaga bro. Ay, sa mo object ka? Object ko. Sige. Dapat si object bro, dapat si object bro. Ay, sa Ako nang tubagon, pero mo surrender siya sa tima. Kaya ako mo tong tima, kung ako pangatod. Asa bro, Oh. asa bro. Bro, Affirmative na, affirmative ko. ang tima ko ninyo pamatud-an nga ang Oh. mahugaw nga baboy sa daang tugon ipakaon na ug hinlo na sa Mo surrender ka, ako yung pamatulan na. Oh, sige na lang. Laing pangutana na lang ko. Sige, bro, sige. Oh, Sige, laing okay, pangutana na lang ko. mamuta. Oh, laing pangutana na lang ko, Bro Rinan. Sige, sunod to ba? Oh, sunod pangutana, Bro Rinan. Anang lisod. Oh, lisod. Ay, sige, bro. Lisod na bagay. Simple. Ay, sige, bro. Sa'yo naglisod. Oh, kini. Oh, matol mo, gisubak ni mga di ko na, literal di po na pagkaon. Sumala sa bersyon nga akong gibasa. Akong basahon yun na. The vision is intended to prepare Peter to share food of Cornelius. O yun ka, nga ang ipasabot sa buhat Jess, pagkaon nga itong ang Cornelius. Yes or no? Tubag. Dili ko mo yun. Ah. Kay inyong Kristoanong katilingban, klaro kayo sa buhat sa footnote, tao, mga hintel, dili. Pagkaon baboy, sama si muna huna. Sunod pangutana. Mauton mo, dili ka uyon. Kinang Biblia akong gibasa. Sakto sa'yo. Tubag. Sayo pag Ah! Isa bro, isa. Ay, Isa bro, isa. moderator. Hilom lang ta sige bro, padayon bro. Kanina na ko lang tubagana. Sayo lagi yung pagsabot, kung siyang basa kay literal, unya, simbolikal ang kahulugan diya sa buhat Diyos. Ayaw balik yung pangutana, ganina ang tubag. Kanang pangutana nga likod. Away, balikay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sige, bro. Kay debate man ni. Ang debate. Art man yung debate. So pangitaan tigag huyang nimo nga tubag. Kini sunod pangutana. Okay. Mr. Rinan, pinanggang Rinan. Karon tinud-anay nga tubag ba? Sumala sa Biblia. Okay. Oh, sa Biblia nga akong gibasa. Nakabasa ko literal ipakaon. Makatabla ka na ako kung makabasa ko ka diya, ha? Dili literal. Ay, pagabot simbolikal. Dito sa literal ba? Oh. Ako doon ako kinabasa, literal ipakaon. Makabasa ka ba na letra po letra, nga dili literal ipakaon. Yes or no? O di ako mabasa na ako, nga hugaw. Objection! Objection! Sige bro, objection bro. Sige bro. Klaro, tataw ang akong pangutana eh. Simple lang eh. Mr. Rinan, be professional, Mr. Rinan. Be responsive to my question ba? Simple ang Ako pangutana eh. katong New Testament. Oh. New Testament ako.